matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Pitsa 21 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, mga organisasyon gihisgutan unsaon na pagpaligdong sa Iligan atol sa unang Resilient Committee meeting. Gihan-ay na sa Gender and Development Office ang mga kinahanglanon nga ipatuman alang sa Iligan City Child Minding Center. Unsa mang lihok nga walay pagrespeto sa soberenya sa nasod, dili palabyon. Lakson, gipanghimakak nga nakikita kang Vice President Sara Duterte. Pagkahimong bukas ni Presidente Bongbong Marcos nga makig-reconcile kang Vice President Sara ug pamilya Duterte, gikalipay sa liderato sa Senado. Trump gipirmahan na ang executive order nga magpaubos sa presyo sa medisina sa 80%. Balita sa kinabuhing Kristohanon, translation sa Biblia ngadto sa pinulungan sa West Papua na humana sa ika-60 ka tuig. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gitigom ang lain-lain sektor, organisasyon o institusyon sa Iligan alang sa unang Iligan Resilient Committee meeting. Ang komite namugna pinagi sa Disaster Risk Reduction and Management Council Resolution number 2 Series of 2025. Sa meeting, gigrupo ang mga ahensya o departamento sa LGU, ingod man, pribadong sektor, base sa ilang pilar o focus o alayon sa thematic areas nga mao ang environment, human development, local economy, infrastructure o security. Tinguha nini nga makatumbok sila og mga inisyatibo o kaha makahimo og mga plano unsaon nga mamahimong resilient o ligdong ang Iligan. Plano nga mopahigayon og lain pang meeting aron i-develop ang output sa matag grupo. Sumala pa niya kini nga inisyatibo parte sa pagpangandam og prevention ang mitigation samtang wala pa mahitabo ang bisan unsang katalagban sa Iligan. So kuhay kini sa pagresponde nga reaksyon na lamang sa kalamidad. Kaabag nini nga inisyatibo ang Aboitiz Foundation og Filmico Group of Companies. Ang nasangpit nga mga kompanya mao'y partner usab sa ICDRRMO sa ADAPT-A City Program sa National Resilient Council. Gihan-ay na sa Gender and Development Office ang mga kinahanglanon nga ipatuman alang sa Iligan City Child Minding Center kini atol sa gihimong meeting sa nakalabayng adlaw. Gihisgutan usab ang kriteria sa edad sa bata nga ibilin o ibutang sa pasilidad. Diin gikuhaan og base nini ang gihimong survey. Lakip sa gitagaan og importansya ang papel sa responsibilidad sa mga opisina nga naglambigit nini. Prioridad
ipatagad sa Child Minding Center ang mga anak sa empleyado sa LGU, ilabi na kung solo parent. Ang Child Minding Center mao ang lugar nga kabinlan sa mga empleyado sa City Hall samtang sila ang nagtrabaho, ilabi na kung walay mabinlan sa ilang mga anak. Kini aron masiguro nga luwas ug matiman ang mga bata samtang nanginabuhi ang mga ginikanan. Target nga mag-operate ang Child Minding Center sa dili pa matapos ang tuig 2025. Gipaniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ipadayon sa Pilipinas ang pagbantay sa maritime zone sa nasod o himuon ang angayan nga mga lakang nga nahiuyon sa international laws. Sa pakigapulong sa Presidente sa ika-127 anibersaryo sa Philippine Navy nga gipahigayon sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales, gihatagan og katinawan sa punong ehekutibo nga magpadayon ang Pilipinas sa pagtuman sa maritime rights niini sa giilugang teritoryo bahin sa West Philippine Sea. Subling ipatina usab sa presidente nga walay i-surrender, walay pasagdan nga teritoryo. Gipunto sa presidente nga dili itolerate sa Pilipinas ang unsa mang kalihukan sa pagkawalay respeto sa soberenya sa nasod o sa mga katungod nga adunay koneksyon sa pangkalibutanong balaod. Gisiguro sa presidente nga sa ilalom sa iyang administrasyon, ipadayon nini ang pagsuporta sa mga programa nga tumong niining himuon nga moderno sadong puwersa ang armadong kusog sa Pilipinas. Gipanghimakak ni Senador-elect Panfilo Ping Lacson ang mga mikatag nga mga balita mahitungod sa iya ang pagpakikita kang Vice President Sara Duterte. Sumala pa kang Lacson isip usa ka potential nga senador judge sa impeachment trial batok kang Vice President Duterte dili haom nga makikita ngadto kaniya samtang nakaung-ong pa ang kaso sa Senado. Gipamugos ni Lacson nga wala siya problema sa pagpakigalubilo kang Duterte sa normal nga mga higayon apan gihatagan og katinawan ining mahinungdanon ang pananaw sa publiko sa iyang mga aksyon. Samtang gitugutan usab ni Lacson ang iyang opinyon sa pagnumala ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sumala pa niya nanginahanglan og lig-on nga leader aron disiplinahon ang mga opisyal sa gobyerno. Suportado usab sa mga senador nga sila si JV Ejercito ug Jingo Estrada ang panawagan sa Presidente alang sa pagpakighiusa o reconciliation apan dili sila pabor sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Gikalipay ni Senate President Francis Ches Escudero ang pagkahimong bukas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makig-reconcile kang Vice President Sara Duterte ug sa pamilya nini. Sumala pa kang Escudero tataw ang mensahe ni Presidente Marcos nga karon ang panahon aron magkahiusa og dili masunog og tulay alang sa kaayuhan sa katawhang Pilipinhon. Sa pag-angkon sumala pa sa presidente nga bukas siya sa pagpakig-reconcile kang Vice President Sara ug sa pamilya nini. Gipahinumduman sa punong ehekutibo nga ang kaayuhan sa katawhang Pilipino ang angayan nga kanunay nga magpatigbabaw kaysa personal nga panagbangi og isyu sa pamulitika. Konporme usab ang liderato sa Senado sa panawagan ni Presidente Marcos Jr. nga ipadaplin una ang politika ug i-focus ang pagtagad sa mga panginahanglan sa mga Pilipino. Dili angayan sumala pa niya nga magpatukob sa politika ang mga lidere sa atong nasod samtang daghang mga Pilipino ang nagkalisod o pugsanon nga ninginabuhi sa matag adlaw. Gila usab ni Escudero ang pagpaubo sa presidente sa pag-ila nga gipakita sa resulta nini sa piniliay dili pa lamang dugay nga gikapoy na ang mga katawhan sa panagbangi o gusto na nila sa usa ka kagamahanang nakatutok sa ilahang panginahanglan ug wala mabalaka sa mga drama sa politika. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo ni US President Donald Trump nga gipirmahan na niya ang executive order nga nagsugo sa pagpaubo sa presyo sa mga tambal sa 80%. Ang naasoy pagtugot sa executive order gikonsiderar isip pinakamaayong kamanduan sa kasaysayan sa Amerika. Sumala pa ni Trump ang iyahang pagpirma sa nasong executive order gikan mismo sa iyahang nakita nga komparison dita diin taas og mahal
mahal ang mga presyo sa tambal kung ikumpara sa ubang kanasuran. Gitawag ni Trump ang mga pharma companies isip mga anay sa Amerika tungod sa naasoy grabe nga patong sa presyo sa mga tambal. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, human ang 60 ka tuig nga paghubad sa Biblia nga niabot og duha ka henerasyon sa usa ka pamilya, malampuson nga nahubad ang Biblia ngadto sa pinulungang Ngalik, usa ka pinulungan nga gigamit sa West Papua sa nasod sa Indonesia. Sumala pa sa mga naglihok sa naasoy nga proyekto ang New Testament na human kaniadtong 1992 apan ang Old Testament na human kaniadtong tuig 2023 ug niagi pa sa duha ka tuig nga revisyon. Ang pagkumpleto sa bag-ong Biblia ngadto sa pinulungan nga Ngalik gikalipay sa mga Kristiyanon sa West Papua ug kini gihatagan og selebrasyon kaniadtong bulan sa Pebrero. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone padayon makapiktar sa Mindanao, Palawan. Ang easterlies ang makapiktar usab sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Mindanao, Palawan, Eastern Samar, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon. Karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa takna sa dapit sa kahaponon og sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa Intertropical Convergence Zone og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton musangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:27 ug mosahop unya sa alas 6:18 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.